Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, Alleluia, ang atong awit kay kita mga tao sa pagkabanhaw. Niya nata sa ikaduhang Domingo sa Paskos Pagkabanhaw, Oktaba sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kining misa atong ihalad alang sa atong mga igsoon nga nagmasakiton og sila usab nga layo kaayo sa mga simbahanan, mao nang gidalit pud ni nato nila. Nalipay ko kay sa suok sa mga dapit sa butuan, sa prosperidad. Abot eta didto og natingana lang ko nga usa ka higayon ni ana, nakighinabi ko usa ka mga taga didto. Salamat kay ang kining maong Sibya sa TV Healing Mass ni abot nila didto nga makatambong sila sa Santos nga Eucharistia. Ug sa atong mga kaigsunan in town, labi na karon ang padayon simbakulayo nga naunta kining gubat. Atong mga kaigsunan diha sa Saudi Arabia, ang atong mga OFWs nagnunot pud sila. Salamat. Tungod kay pinaagi niini, makadawat usab sila sa grasya sa Santos nga Eucharistia. Busa mga igsoon, aron maandam tang muhalad niining Santos nga misa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, atong ang kunon ang atong mga kasaypanan.
Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampu kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan ni ining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa paggabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi, sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakataw kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakiguban kanila, ug sa pagpakigambitay, sa pagpangaon, ug sa mga pagampo. Daghang mga milagro ug mga buhat
nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala o kahadlok. Ang tanang magtotoo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo ug nahiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios o gikahimutan sila sa katawhan. O sa matag adlaw, gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok o mga tao nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Pasultihang balay ni Israel, ang iyang kaluoy na galungtad sa kahangturan. Pasultihang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy na galungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga madlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, ay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Nagkalisud-lisud ako ug nasukamod apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan diha sa mga tulda sa mataron. Pasalamati ang Ginoo, ay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kay bulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo, ay siya maayo. Ang iyang gugma, walay katapusan. Kinutlo gikan sa unang sulat
ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya ug bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw mao'y naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini, mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya, makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya. Ug nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa, nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nilang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Unya mitungha sa Jesus sa taliwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila, pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya, gihuypan niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busag gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, di ako motuo. Humon malabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sud sa lawak og nahiuban na kanila si Tomas.
Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha sa Jesus ug mibarog sa taliwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Nya mingon siya kang Tomas, tan-awang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko ug Diyos ko. Nya mingon si Jesus kaniya, bituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat niining basahona. Apan gisulat kini aron kamo motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sumapa ni St. John Paul II, usa siyang mga wali, Alleluia is our song, and we are called Easter people. Sa katarungan nga ang pag-awit natong Alleluia mo na'y pinakataas nga pagpadayag sa atong kalipay. Nganuman kay ang atong Ginoong Hesukristo nagpamatuod gayud nga ang tanan niyang gipadayag, ang tanan niyang gipahibaw nga siya labaw sa tanan sanglit kay siya man ang buhing larawan sa di makita nga Dios, siya man ang Dios nga nagpakatao. Sa to pa suma sa mga pagbasa nga atong nadungog karon, pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamong kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mao kini ang pagpanapos nga pamahayag sa Ebanghelyo ug sa ikaduhang pagbasa usab sa suwat ni San Pedro, mga igsoon, nga kita makabaton usab sa kaluwasan gumikan sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon. Nalipay ba mo? Oh, ang Katoliko Kristiyanos lagi sa makadaghan ako na ning gibalik-balik kuwanggol, no? Ang Katoliko Kristiyanos kuwanggol. Unsa man ang kuwanggol? Kuwang sa kaguol. Way kagulanan ang Katoliko Kristiyanos. Ngano man kay ang Dios nga atong gituhuan dili siya Dios sa kamatayon, kundi Dios siya sa kinabuhi, mga igsoon. Kanindot sa atong mga pagbasa karon Dominggoha, puno kaayo sa mga kamatuoran o gumikan niini na kailata o kini mao'y nahimo sang dugang nga kadasig sa atong pagtuo diha sa Ginoo bisan tuod og sama sa ikaduhang pagbasa nga usahay sulayon man gid ning atong pagtuo. Pero matud pa sa pamahayag ni San Pedro sama sa bulawan, ang ato usab nga pagtuo sulayon aron diha nga ang bulawan nga gisuglod sa kayo mugimaw pagyud ang kaanindot sa maong bulawan, mga igsoon. Mao sad na sahay diha sa atong kinabuhi isip ta Kristohanon kun sulayon ang maong butang walay katarungan nga ang atong pagtuo nga mas bililhon pa sa bulawan sulayon usab. Apan diha taliwala sa atong pagsulay, hinaot pa unta nga kini maoy makahatag og labaw nga kalig-unan sa atong pagtuo sa Ginoo. Kay usbon ko, ang atong pagtuo maoy magdala kanato sa hingpit nga kaluwasan. Ang atong pagtuo diha sa ngalan ni Jesus maoy makahatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Dili unta mo ba usikan nga diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi bisan in taon uyamo trata, pero we choose to be good. Nga ato gyung gipili ang pagpuyog kinabuhi nga matarong, nga diha sa pagpuyog kinabuhi nga matarong mausab kini naghatag kanatog kalinaw. Sa makatulo dinhi sa Ebanghelyo, sa diha nga ang mga tinun-an nanago kay nanghadlok biato sila, pero unsa man gyoy unang gipamulong sa Ginoo nga sa dihang nagpakita siya, gitulisok ba niya sila nga ng mga salbahis mong dagko?
Samtang ko nagkumbitay sa krus, nagihay lang mong panagan, mga putig no? Ditalaw mo, no? Mao ba na giingon sa Ginoo? Iya bang gibasol, gitulisok niya? Wala. Ang una gyud niyang gipamulong pamahayag sa dihang nagpakita siya sa mga tinun-an, ang kalinaw magauban kaninyo, mga igsoon. Kalinaw nga nasukad sa kamatuoran, kalinaw nahasukad sa gugma, kalinaw nga nahasukad sa kaangayan, kalinaw nga nahasukad sa kagawasan. Sa to pa, kining kalinaw nga akong gihatag kaninyo, kalinaw ni nga tinud-anay nga nagagikan lamang gayod sa Dios, mga igsoon. Magpasalamat ni St. John Paul II tungod kay niadtong year 2000 as we enter into the third millennium, mga igsoon. Iya gyung gimugna nga gi-institutionalize niya ang fiesta sa Divine Mercy. Dili hawa kining maong pagsaulog nato sa Divine Mercy tungod kay ang ato mga pagbasa nagpahayag gayud sa matod pa ni St. John Paul II, dili ni siya mugna-mugna lang, kundi it is a divine initiative. Sa to pa, nagagikan gyud ni sa Ginoo. Nga para ni St. John Paul II, dili lang ni siya usa ka debosyon, kundi ang Divine Mercy is an initiative of God. O ikaduha, kini nagpahayag lamang usa ka gasa alang kanato sa atong panahon. Nganuman, mga igsoon, kay nakita ni St. John Paul II, sa magudham na po na to, no? Nga doon na ba ka nang gitawag na to crisis sa paglaom, crisis of hope, nga usahay tungod sa hilabihan kalapad sa daghang mga dautan nga hitabo sa atong palibot, usahay may kaingon ta, naabigid kay Ginoo, no? Mga igsoon. Taliwala nining tanan, mura malagwa magpakabana ang Ginoo nining atong kahimtang. Apan salamat ni St. John Paul II, kay iyang gipamahayag nga ang alaing dagway sa Ginoo dili lang kay gugma kundi kaluoy. The other face of God, matud pa ni Pope Francis, is mercy. Nya kanagong gugma dili man gyud na magbinuang. Ang gugma iyag yung buhaton ang tanan alang sa iyang hinigugma, mga igsoon. So si St. John Paul II sa pagmugna niya nga atong sa ulugon kanunay ang Divine Mercy Sunday aron nga kita kanunay mahibalo. Nga bisan pa nga nagpabilin tang nagilaid sa kalisod gumikan sa atong mga kasaypanan, nagpabilin gihapon ang kaluoy ug ang gugma sa Ginoo alang kanato. Malagmit ang temptasyon kung mao na diri, magpadayon lang dayta magpakasala, total pasayloon ra mangyapon dayta sa Ginoo. Dako kanang sayop nga panghuna-huna, mga igsoon, o kinahanglan nga ato ng korehian. Kay ang pagpasaylo sa Ginoo alang kanimo, ang iyang pagpasaylo kanimo, ihatod unta ka didto sa pagbag-o sa imong kinabuhi. Do not abuse and do not be tempted to abuse the mercy of God. Ug mao ra bagid nay dako kayong kasaypanan sa tao kanang sin of presumption kana magsigitan maora man gyud total maora man pasayloon ra man gyapon ta sa Ginoo. Di ba kung mahinomdom mo usas pa nga pamahayag sa Ginoo sa dihang gikahibalag niya kadtong babae nga makasasala, di ba niingon man siya, "Day wala ba ini bato nimo?" Niingon na Ginoo niya babae, "Wala sir, na ako dili sad." Apan lakaw na ug ayaw na pagpakasala pag-usab. Mao kana ang buot ipasabot sa Divine Mercy. Nakikaluy-an ta sa Ginoo ug diha sa kumpisalanan nga nakab-ot nato ang tambal sa samad sa atong mga sala. Hinaot pa unta sama sa doktor, no? Nga iya kan tambalan. Ang tinguha gyud sa doktor nga iya kan tambalan aron maulian ka sa imong maayong panglawas. Ug nga diha nga maulian ka sa imong maayong panglawas, makapadayon ka sa kinabuhi. Magpadayon ka sa imong mga buluhaton diha sa kinabuhi. Mausab ka na. Nagipasaylo ta sa Ginoo aron diha sa iyang pasaylo tambalan ta sa samad sa sala. Kay kanang sa makadalit man gyud na og samad. Dili tingali samad sa physical kundi
Sama ba nga kita kung samdan ta, makaliho ka tagtarong, dili gayod. Mao na nga kung samdan ang atong kalag, tungod sa atong mga sala, mo nang daghan ka itag mga hunahuna nga dautan. Labi na ka nang giingon nila kanabang, doon ako na'y upat ka butang nga makapatay sa kinabuhi, mga igsoon. Unsa man ni? Ang katapulan. Ang ikaduha, ang kanang kasina. Ang ikatulo, kanang, mo na, sin of presumption or overthinking. Nga, kanunay, ang imong hunahuna, gadako nga, murag, nahadlo ka sa imong kaugalingon sang anino, mga igsoon. Tungod kay, daghan kay ikag, gihunahuna nga dili mao diha sa imong kinabuhi. Ug ang ikaupat, kanang gitawag na tog kahadlok. Ug mao ni karon ang nahitabo sa ebanghelyo nga nangahadlok ang mga tinun-an kay basin sila gisunod. Pero labing tinuod, ang atong duha ka pagbasa, ang first reading ug second reading, makita nato ug unsa may nahitabo sa mga apostoles, sa mga tinun-an, sa dihang nakasaksi gyud sila nga ang Ginoo nibalik gyud sa kinabuhi. Wala na sila mahadlok. Isog na kay sila ug maisugo na kay silang nipadayag sa ilang pagtuo. Nya ninduta sa first reading, the Acts of the Apostles, mga igsoon. Nya mao gyud unta ni siya tinguha ba? Magpasalamat ni Cardinal Vidal kay mga 1984 kung ako masayop, iyang gikonvoke ang 4th Diocesan Synod ug ang mugna ug ang bunga ni adtong 4th Diocesan Synod ang pagpuyo gyud diha nga kita magmugna og gagmayng Kristohanong katilingban, ang bag-ong kahimtang, ang bag-ong pagkinabuhi isip ta simbahan, gagmayng Kristohanong katilingban. 5 na po kadto ka mga Kristiyanos, mga igsoon, diin sila magpuyo gyud sa tinud-anay sila isip mga Kristiyano. So mo nay gipamahayag ron sa first reading, no? Ang duna iyang gibaligya ug ang halin niini iyang gipahat og gihatag ngadto sa wa, mga igsoon. Ug mao na nga silang tanan sanglit kay nag-inambitay man sila una labaw sa tanan sa mga kamatuoran nga gitudlo sa mga apostoles. Ikaduha, diha nga ilang gipuy-an ang mga pagtulunan sa mga apostoles, mo nang sila nagambitay sa ilang mga ilahang kabtangan, sa ilang kinabuhi sa matag usa. Kanindot, a communal life, a true Christian communal life, mga igsoon. Way gigutom, wa say hilabihan nga namintaha sa uban, ang tanan aduna gid siya iyahang igo para sa iyang panginabuhian, mga igsoon. No? Ug ang ikatulo, ang kanunay nilang pagsaulog sa santos nga Eucharistia, the Holy Eucharist. Buhi gyud kaayo gumikan kay ang mga tinun-an, ang mga bag-ong namugna nga simbahan. Tataw klaro kaayo nila nga ang Ginoo dili layo, hawa nga sama nga wa uban nila kay diha sa matag sa ulog nila sa santos nga Eucharistia, diha sa ilang kasing-kasing ang Ginoo uban gayud kanila. Kay mao man ay saad Dios Ginoo, di ba? Pag Huwebes Santo, mao man ay atong pamalandungan nga ang Ginoo nikuha sa pan, ang Ginoo nikuha sa bino, ug unya nibayaw siya didto sa amahan, apan sa dihang iyang gibayaw wala na siya mayon kini mao ang pan, kundili kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo nga akong itugyan alang kaninyo, buhata kini aron paghandom kanako. Nasato pa, sa matag sa ulog nato sa Santos Eucharistia, nga gituyo gini pagbilin sa Ginoo nato, mga igsoon, dili lang kay siya hawa layo, kundili siya gayod, niya uban taliwala sa atong kinabuhi. Mao na nga, isip ta Katoliko Kristiyanos, ang pagsimba matag Domingo, mao iti mailhan nga kita ni padayag. Matod pa ni Pope Francis, when we go to church and when we participate and celebrate the Holy Eucharist, it is an acknowledgement nga unsa man, Lord, without you, I can do nothing. Lord, I acknowledge nga ang akong kinabuhi, way lain nga makahatag kahulugan sa akong kinabuhi, kundili ikaw ra gyud, Lord.
Kay kung dili na ka mosimbag Domingo, unsa may buot pasabota na? Ginoo, wa kay labot sa akong kinabuhi. So magpasalamat ta sa atong mga kamadrihan sa St. Paul tungod kay kining 30,000 nga airing sa Santos Misa kada Domingo, gihatod gyud ni alang ninyo nga nagmasakiton, alang ninyo nga layo kaayo sa simbahanan, og kamo sa dihang ako mga kaigsunan nga naas bilangguan, no? Ayaw mo ka hinaot po unta nga dili mo kubsan sa paglaom. Magpabilin mong madasigon kay ang atong pagtuo, ang atong pag-ila sa Ginoo, sultian ta mo, dili gid na siya mahimo nga mabilanggo kung kanunay naa diha sa inyong kinabuhi ang inyong pagtuo, paghigugmag paglaom sa Ginoo, way ni bisan kinsa nga makagapos, way ni bisan kinsa nga makabilanggo sa imong pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Ginoo. Magpabilin nga ikaw naa ang kinabuhi tungod kay ang Dios uban kanimo. So mga igsoon, nining atong pagsaulog sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma o sa pagkabanhaw sa Ginoo, mga igsoon, Easter Sunday, second Sunday of Easter niya Divine Mercy, tulo ka mahinungdanon nga atong buhaton niining adlaw. Una, ask for God's mercy. Trust, surrender your sins to the Lord. Kay diha lamang nga kita gipasaylo sa Ginoo nga masaligon, nga maulian ta sa kadasig sa kinabuhi. Sama nga ikaw, nakadawat sa pasaylo sa Ginoo, sama sa ikaduhang sunod ana. Be merciful. No? Sa to pa, kay gipasaylo man ka sa Ginoo, hinaot pa unta, nga dili sad ka magpanuko sa mga tao nga nakasala nimo nga imo sad silang pasayloon. Ug sa katapusan, celebrate divine mercy. And what is the best? Matud pa ni St. John Paul II, go to confession. Ang igsoon, no? Duol gyud, no? Kay mao na pamahayag ron dinhi sa ebanghelyo. Gitayhupan sa Ginoo ang mga tinun-an diha sa gasa sa Espiritu Santo. Ug unya ningon ang atong Ginoo, ni bisan kinsang sala nga inyong pasayloon. Ni bisan kinsang sala nga dili inyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. The sacrament of reconciliation, ang gasa, ang tambal sa samad sa mga sala. Ug sa dihang nakaangkon ta sa tambal sa samad sa sala, mo nang maulian ta sa atong kadasig sa paghikugma, pagtuo ug paglaom sa Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Daigo nato ang Ginoo. Hallelujah! Niya ba ni mga taga Mindanilla? Yan, niya sa ni mga taga Guadalupe. Hallelujah! Hallelujah! It's our song. We are Easter people. Manindog ta. Karon atong ibungat ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, isasugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubog, mikunsad sa mga minatay sa katulok adlaw na banhan. May isa ka sa langit na galingkod sa Diyos sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa kinabuhi. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa Dios Amahan kansang anak sa Jesucristo pinaagi siyang pagpakamatay sa krus, mibuntog sa kamatayon ug nabanhaw gikan sa mga minatay. Muingon kita, Hari sa himaya, dungga ang among pag-ampo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Nga ang tibuok simbahan mabag-o, pinaagi sa grasya nining panahon sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan, ug ilabi na sa atong nasod, dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuoran,
magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga gitawag ngadto sa parianon og relihiyosong kinabuhi. Magmatinud-anon sila musaksi sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa ilang pagpuyo ug sa ilang binuhatan. Magampo kita sa Ginoo. Nga kitang tanan nga ania karon dinhi, magpabiling matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag, aron madangat kita sa langitnong puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga matuuhon nga mihali na, makaambit sa mamayaong pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. O Dios, pinaagis kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kaming paglaom sa kinabuhing tunhay. Pinaagis siyang pagabanhaw, itugot nga maangko namo kanang kinabuhi nga among gipangandoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Igsoon aron ang iniyog ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang nabag-o na. Pinaagi sa bunyag ug sa pagila sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga way katapusan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Diyos. Matarong yun nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit ni ining mahimayaong panahon sa paggabanhaw kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganhas kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit ug ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon. Ug ang amo nga kinabuhi nabanhaw pinaagi siyang pagabanhaw. Tungod niini uban sa kalipay sa Paskos pagabanhaw nagmayang tibuok kalibutan
diha sa ilang way huno nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang ka Santos, padala mo ang Espiritu, ron pag Santos ining mga gasa nga mahimo kini alang kanamo, lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang pan, pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuhal siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan, gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhayng kasabutan, dugo ngayon alang kaniniyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatan ni, aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo ang mahaning pan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan, nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdamay Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming ngayan nga makaambits kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, Birhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, uban ni Senyor San Jose, sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, ban kanila may kaundaygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagawom nga mahan sa kahiusa sa Espiritu Santo, dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Litokon nato ang mga pulo nga gitudlo sa atong manunobos. Maluwason sa nandautan ug atagi mi kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bin ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo, iyo tanaw ang among sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, atagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Agig pagpakita sa atong pag-inigsunay, ing na imong tubad, be merciful. Be merciful. Mercy, be merciful. Kini
Kini mo ang kordero sa Dios na nagwagtang sa mga salas kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ko kayong palawat kini pamulong na. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat ni ining Pasko, magpadayon unta sa kanunay, dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, iduko inyong ulo, dawatan niyo ang panalangin sa Ginoo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nalangin kayong Diyos nga magagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Natapos ng misa, di ang gugmag kalinaw ni Kristo. Alleluia! Alleluia! Salamat sa Diyos. Alleluia!